everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Gibugno ko sa salbahis nga Helena. Usa? Gibugno ka? O nalupig yung tingali kaya kay grabing daghana mo ng bulog mo. Nalupig yun. Busa, si Helena ang una kong hiluan. Usa? Mauna ang akong gustong planuhan. Unsaon nga mamatay si Helena, Franco. So, ato lang ipauwahi si Alejandro. Oh, sayon ramang patyon si Alejandro Franco ba? Kay naapa siya sa iyang wheelchair. Murag gusto kasi mong plano, Julia. Pero, sultihin ako kung ganong gibugno man kanili na. Awas man, di mo rin gituyo nga bugnoon ka. Sa sinugdanan. Ganahan ko nga palaguton siya. Pero iya man kong gihagit. Kung sa mga pagkahagit niya. Iya kong gibaharan nga sultihan niya si Alejandro nga nakit-anta niya nga nagkiss sa kahoy. O kung dili na ko iuli niya ang malita nga pink. Usa? Nagduda gila siya nga kita ang nagpakawat sa malita nga pink. Oh, Franco. Wagid siya magduda. Naniguro gid siya nga kita ang nagpakawat sa maong malita. Kapanuway. O ako maninggi angkon. Ay naunusam-sab ka. Ay ganang iyo mo rin giangkon. Aron mo samot siya kalagot. Nahibaw man ko. Kung unsa ka importante niya ang sod sa maong malita tungod sa suwat nga gibili ni Celis niya. Imong gidagsuat. Usa man taon ka, delikado kayo makuha nili na. Mabitaw nga akong gibugno. Kaya akong gisunog sa iyang atubangan ang suwat. Ako siyang gipalagot og maayo. Mao di ay nga nabugnuan dyan ka. Ako magtuo, oy. Ngayon adto masuko og maayo si Helena. Sa ato pa, nahibaw na siya. Nga nahibaw ta nga anak siya ni Alejandro Oxilis. Oh, pero wa na siya maggamit nga proof nga tinuod siyang anak ni Alejandro. Magpadoktor na ako. Pero, tayo pahay naman ang hilo nga akong giingon mo. Nag-research pa ko, Julia. Kalma lang. Pag huna-huna lang diha og disgrasya. Helena, Lando, mahimong magigsulti nimo. lingkod. Bahin sa unsa man. Helena, nganong nasuko man ka og maayo ni Ma'am Julia? Ug unsa man tong gisunog niya nga mao nakaingon nga imo sa gibugno? Nakakita ka di ay? Kaming duha si Manang ang nakakita. Taon-taon namin naglantaw ninyong duha nga nagsulti. Mapahiyomon kaayo si Ma'am Julia samtang ikaw seryoso kaayo. Helena? Sige, question mo ito. Nahibaw ko nga bugat kaayo ang imong gibati karon. Di mahitabo nga bugnoon nimo si Ma'am Julia kung wa ka pa mosuko nga gisunog nimo ang maong papel. Lando, Nahibaw ko. Nga doon nagkasikal ito. Ug nahibaw ko nga doon na rason kung anong miabot ka nining dapita. Ug dili ka manarbaho. Bugat ang imo rason kung anong nag-antos ka sa pagpanarbaho din hibisan kung gikontrahan ka sa atong mga agawon. Lando, Kung wa kay rason nga mag-antos aron magkapuyo ka pa dinhi. Do kay nakabipalayo dinhi, Helena. Pero wa ka na nimo buhata. Nag-antos ka. Tungod kay do na kay tumong. suwat sa akong inahan ang gisunog ni Ma'am Julia. Unsa? Suwat sa imong inahan?
Nagsuwat ang imong mama na ring o mauni ang gisunog ni Ma'am Julia. Ang tinuod ko kinahan ang nagsuwat na ako. Sinagop lang ko ni Mama na ring. Unsa? Anak ko sa usa sa mga katabang nila ni Sir Alejandro Lanto. Si Celestina Magbang. Mauna ang tinuod gangan sa akong inahan. Katabang siya din eh. O gigala sila si Ma'am Julia. Sawa pa siya mahimong demonya. Ginoo ko. O ang maletang pink nga gikawat. Maleta kini sa akong inahan. Tinuod kong inahan. Og siyang nangayo sa akong mga pictures gikan sa bata pa ko hangtod sa last na akong birthday. Mao ba? Og nakaila si Ma'am Julia sa maong maleta. Mao nga iya kini gipakawat. Buti pasabot ng husto ang atong pangagpas. Nga may mga mata nga naniid sa imong mga lihok dito sa imong bae. Husto ka. Og ang suot nga gisunog ni Ma'am Julia. Mao ang una og katapos ang suot nga gibilin nako sa akong inahan. Bugtong hadumanan na mo. Og suwat na ko mailing inahan. Hain man di ay karon ng imong inahan. Patay na siya. Oh, Namatay siya sa prisuhan. Napriso siya sa nga wa niya mabuhat. Helena. Gipasagin lang siya nga mo imipatay sa unang asawa o inahan ni Sir Alejandro. Pero, naibaw ko nga iyang diary. Dili mamakak. Dayar. Mao kini ang diary nga permi ni mo makitaan nga akong basahon. Dili tinuod nga diary to sa akong mama na rin. Kung dili, diary kini sa akong tinuod ka inahan. Mao ba? O gisunog ni Ma'am Julia ang maong diary lang to. Buti pasabot nga. Dili siya gusto nga mahibaw si Sir Alejandro sa sud ini. Oh, apan, nabasa ko ang diary. Og ako ni gisulti kag Sir Alejandro. Ug maong ni aka kay Tungod kay gusto ko mahatagan og hustisyang nahitabo sa tinuod kong inahanlan to. unsa? Og gusto kong mailhan ang tinuod nga mipatay sa asawa og inahan ni Sir Alejandro. Kinahanglan dalion nimo ang pag-research ha, Franco. Gusto na kay ko makakita sa haya ni Helena. Kalma na lagi. Doktor ang naong mi Julia. Ari kita naon na. Gingil ara na ka ininahunga. Inaunsa man taon ka eh. Nindot na tanaw ng naong ni mo ka pulong na kinawlasan. Magpa-doktor lagi ko. Pero ikaw ha, kinahanglan makakita ka na og hilo nga magamit nako sa pagpatay ni Helena. Mao na nga akong tinaguan lang to. Katabang ni dinhi ang imong inahan. May lain bang nahibaw sa imong sikreto? Si Mama Nering, ikaw, ako, o ang ako mga kaaway lang ang nahibaw ni Ini. Helena, delikado ka ini napita. Nahibaw ko, Kinahanglan ka mag-amping ka. Kay basin og ni ara ining dapita ang tinuod nga kriminal. husto ka. Ni ari ining dapita ang tinuod nga kriminal. Og buhaton ko gyud ang tanan nga mailhan siya. Og bayran niya ang nahitabo sa akong inahan. Namatay si Mama nga wa makasinati og kalipay. Pait ang kinabuhi sa prasuhan. Gusto ka. Mao nga gusto ko mapriso ang tinuod nga kriminal. May gidudahan ka na ba? Oh, si Ma'am Julia lang ang may dugong kriminal sa nagpuyok inimbaya. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.